Jeremias 35. Samtang si Joachim nga anak ni Josias maoy hari sa Juda, miingon ang Ginoo kanako, lakaw ngadto og pakigsultihi ang banay ni Rekab. Dad-a sila sulod sa usa ka lawak sa templo og paimna sila bino. Busa giadto ko ang tibok banay ni Rekab, si Jasanias nga anak sa laing Jeremias nga anak ni Habasinias, lakip ang tanan niyang igsuon og mga anak, o gidala ko sila ngadto sa templo. Gipasulod ko sila ngadto sa lawak sa mga anak ni Hanan nga anak ni Igdalias, ang tawo sa Dios. Ang maong lawak duol sa lawak sa mga opisyal ug ibabaw sa lawak ni Maasiyas nga anak ni Shalom. Si Maasiyas usa ka dakong opisyal sa templo. Unya gihatagan ko og mga kupa ug mga tibod nga puno sa bino ang sakop sa banay ni Rekab ug giingnan. Panginom kamo. Apan mitubag sila. Dili kami mainom og bino kay ang among kagikan nga si Jonadab nga anak ni Rekab nagpahimangno man kanamo og sa among mga kaliwat sa dili pag-inom og bino. Gidid-an usab kami niya sa pagtukod og mga balay, sa pag-uma og sa pagpananom og mga paras og sa pagpamalit niini. Gisugo kami niya sa pagpuyo diha sa mga tolda sa tibok namong kinabuhi aron magpadayon kami sa pagpuyo dinhi niining dapita sama sa mga langyaw. Gituman namo ang tanan gipahimangno kanamo ni Jonadab. Kami o ang among mga asawa ingon man ang among mga anak dili mo inom og bino. Dili kami motukod og mga balay o manag-iyag parasan og mga uma o mga binhi. Kami namuyo lamang sa mga tolda. Gituman gayud namo ang tanang gisugo kanamo sa among kagikan nga si Jonadab. Apan sa dihang si Nabucodonosor nga hari sa Babylonia misulong niining nasura, mianhi kami sa Jerusalem aron paglikay sa kasundaluhan sa Babylonia o sa Syria, mo'y hinungdan nga aniana kami magpuyo sa Jerusalem. Unya ang Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel misugo kanako sa pag-adto o sa pagsulti sa katawhan sa Juda o sa Jerusalem. Ako ang Ginoo mangutana kaninyo. Nganong dili man kamo patalinghog kanako og mutuman sa akong mga sugo? Ang mga kaliwat ni Jonadab mituman sa sugo niya kanila sa dili pag-inom og bino og hangtod karon wala gayud kanila'y moinom og bino. Apan kamo bisan sa pagpunay kung sulti kaninyo wala gayud mamati kanako. Gipunayan ko paanha kaninyo ang tanan kung mga propeta. Giawhag kamo nila paghunong na sa dautan ninyong mga buhat. Gipasidan-an kamo nila sa dili pagsimba o pag-alagad sa laing mga Diyos aron magpadayon kamo sa pagpuyo sa yuta nga gihatag ko kaninyo o sa inyong katigulangan. Apan wala gayud kamo mamati kanako. Ang mga kaliwat ni Jonadab mituman sa gisugo kanila sa ilang kagikan apan kamo wala magtuman kanako. Busa ako ang Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel mopahamtang kaninyo nga mga katawhan sa Juda o sa Jerusalem sa tanang katalagman nga gisaad ko. Buhaton ko kini kay wala man ninyo patalanghugi ang gisulti ko kaninyo o wala kamo motubag kanako sa dihang gisangpit ko kamo. Unya giingnan ko ang mga kaliwat ni Rekab
nga ang Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel nag-ingon, gituman gayud ninyo ang tanan nga sugo, lagda o pahimangno sa inyong kagikan nga si Jonadab. Busa ako ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel nagasaad nga si Jonadab ang anak ni Rekab, dili gayod kabsag kaliwat nga lalaki nga moalagad kanako.